The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In preparation for our study of the Word of God this afternoon, ako nang basahon ang pipila ka mga bersikulo. Samtang ikaw nag-andam sa mong kaugalingon, kung ikaw magtotoo, gimanduan ka sa paghingalan sa imong mga sala. Just name all the sins that you have committed today, o aron ikaw malimpyuhan kung maandam sa imong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ikaw giauhag nga o gidapit nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kaubuton sa paghimog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo aron sabi ka andam sa atong pagabuhaton ning pipila ka mga gutlo ning atong daily nga pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube busa. Akong basahon ang mga pipila ka mga bersikulo while you are preparing yourself. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they all are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 says, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have, one life for him so dear, one life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, pasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong hatag ka na mo, Diyos, nga among pahimuslan. Ilabi na ang kini nga among pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Diyos aron among ikadugang niining na pundo na sa among kalag nga mga kamatuoran nga imong gitudlo kanamo. Naot nga kini o Diyos madugangan kini among kaalam diya sa imong mga pulong. Pinagi sa pagkahom kanamo sa Espiritu Santo, kay dili man kami makasabot kung wala ang paglihok sa Espiritu Santo sa mong kinabuhi. Yaning adlaw uban ni kami
um, og mapatinaw nimo ang tanan nga mga kamatuoran nining adlaw. Tangtanga ang mga babag nga diyan sa mga una. Aron kami makatutok, makapunting lamang sa mga katudlo kanamo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga suki o mga higala nga nasab kita. Mo padayon kita sa hisgot, pagtuki ni ining atong hilisgutan nga taod-taod na ang bahin sa doktrina sa sala. The Doctrine of Sin nga gitawag og sa theological term nga mao ang hamartiology. Og hamartiology is the study of sin. So niya kita nagadupot niini. Taod-taod lang kita nagahisgot niini. Hamartiology. Unsa to'y tulo ka major sins nga ato nang gitunan: imputed sin, inherent sin, o personal sin. Okay? O ato namang na-establisar nga ang tanang tao nga mahimugso nining kalibutan na gumikan ka kita mga kaliwat man sa atong unang mga girikanan nga si Adan ug si Iba, nangalaglag man sila, so atong napanunod ang ilang nabuhat nga pagsupil. Mao na nga aniya na kita niining formula nga i-aplikar sa tanang katawhan. Okay? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. So ang tanang tao mahimugso ning kalibutan na declared kanang physically alive but spiritually dead. Ang buti pasabot sa spiritual death unsa? Hingpit nga paghimulag sa tao gikan sa Dios. Mao na spiritual death. So mao kana ang hulagway ingnon ta ang tinuod nga kondisyon sa tanang mga katawhan, mga kaliwatan sa tao. We are physically alive but spiritually dead. Kana maaplikar lamang ni adtong wa pa makadawat sa kaluwasan. Okay? So, unsa katutong sala atong i-define o sab pagbalik. Sin is anything contrary to the character of God. Bisag unsa nga kanang supak o kanang nahisupil, well, of course, supak. Nakasupak sa o lahi, sukwahi sa kinaiya sa Dios, or acting independently of God and God's provisions. Mao kana. O ang tanang mga sala is an act of disobedience. Kay sala is coming short of the glory of God. When we disobey God, that is sin. Okay? So mao kana ang atong pagpaklaro kanimo nga ang atong kahimtang mao kana og usa lamang ang solusyon. Kay nahimulag naman kita, hingpit nga paghimulag gikan sa Dios, din ang Dios mismo pinaagi sa iyang grasya nagamugna og plano sa kaluwasan. Mao na nagingan la nato kaluwasan nga maluwas ka gikan niya ang maong kahimtang nga unsa buhi pisikal apan patay spiritual. So gihimuan sa Dios og paagi nga mahibalik kita ngadto kaniya, mapasiguli ngadto kaniya, pinagi ra sa iyang plano sa kaluwasan. Di ta makahimog plano sa atong kaugalingon, dili imposible. Okay? Oy mahimo ang tao, wa tay mahimo. Bisag unsa ka nindot na ng planuha, pwede man ta kahimog laing plano. Kay ang Dios naghimo, nagmugna naman siya sa iyang plano nga hingpit, perfect plan. Mao na nga ang plano sa Dios sa kaluwasan, hingpit, perfect.
O only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, sanglit ang Diyos, hingpit man. Ang iyang plano, hingpit pod. Gusto? I hope nasabtan nimo kana. So, ang prinsipyo nga atong atubang tungod nini atong kahimtang is what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Prinsipyo kana. So, dili ka makaingon nga sige lang, maprobahan lagi ko sa Dios, madawat lagi ko sa Dios o magbinuutan ko. No. Kinsa man ang paagi, ihaba sa Dios o imo. Imo man ang binuhatan, imo man ang gimugna. So, buto sabot, naghimo kag laing plano. Nga naa na may giandam ang Dios nga hingpit nga plano. See? So, kung muingon ka niya na nga okay lang magbinuutan ng guko, madawat lagi ko sa Dios. Di ra ba? Di ra ba siya makadawat? Gani ang imo mga maing binuhatan, tandi man kana sa pulong sa Dios nga trapo nga mahugaw. Filthy rags, you see? Mao na nga dili gyud madawat kana sa Dios. Ang iyarang plano ang madawat niya. Kasabot ka? Ang iyang plano nga gimugna na niya aron kita mahibalik ngadto kaniya o mapasiguli ngadto kaniya. Pinaagi sa unsa pagpadala siyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo dito sa cross mo to. Okay? So mo bitanong yung ka nga sige lang magbinuutan lagi ko. What do you base your good ng imong pagbinuutan? Unsa may imong basihan niya na? Is your good really good enough? Di man mahimo. Di man gyud na maka unsa kabot sa kanang sukod sa Dios. Dili. Only God's good is the right basis. Not man's basis. Gibasihan kini ang plano sa Dios, gibasihan kini sa tulo nga nagalangkob sa unsa pagkamasaligan sa Dios. God's integrity. Ang tulo niya ka mga kinaiya o attributes nga mao ang perfect righteousness, perfect justice, o perfect love. Kining tulo. Hingpit nga pagkamatarong, hingpit nga hustisya, o hingpit nga gugma. This is what the integrity of God means. So, again, what the righteousness demands, the justice of God executes. O kita maluwas lamang pinaagi sa pagtuo kang Kristo nga atong manluluwas. We are saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Episodos 8:9. Okay? Kaya ang gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross, matod pa sa Colosas 1:10, our Lord Jesus Christ decisions to save us. Ang una nini, ang iyang tawag sa in English og substitutionary unlimited atonement. Siyang pag-adto sa cross. Why limiti katong pagpuli niya kanato sa pagtubos kanato. Ikaduha ang tagbaw sa hustisya o sa pagkamatarong sa Dios. Mao na iyan las in English og propitiation. Ang ikatulo, ang pagpasiguli nato. Okay, nato ba? Pagpasiguli natong mga katawhan ngadto sa Dios. Mao na iyan lag reconciliation. Ang pagpasiguli tali sa tao o sa Dios. Excuse me. Ug ang ikaupat nga gibuhat ni Ginoong Kristo sa kaluwasan dito sa cross, mao ang redemption. Pagtubos, pagluwas aron sa paglibre o pagpalingkawas sa tao gikan sa unsa merkados pagkaulipon sa sala. To free man from the slave market of sin. Mao niyang upat ka mga kanang
nabuhat ni Ginoong Jesucristo lampot sa kalwasan alang sa luwas kanato. So mao ni ang atong balik-balik og pagpahinumdum nimo. Okay. Sa imo na karon excuse me, pagpadayon sa atong pagtuon. Okay? Sa aton ng pagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw ha. Diba aton na emphasize nga di magsilbi ang imong pagtuon sa pulong sa Diyos nga sinimana, binuan, tinuig, dili magsilbi. Kaya mo ni gitawag na itong intermittent nga matang sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Ang buot sa Diyos, sa iyang mga anak, mao nga magtuon ta sa pulong sa Diyos with positive attitude. Unsa man ning attitudes binisaya? Pagtagad. Gusto? Ba naman ta nga dunay tulo ka klase usab nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Ang una niini cold, bugnaw nga pagtagad. Ikaduha unsa? Ang lukewarm. Okay? Lukewarm, unsa man ning lukewarm sa Bisaya? Mura og inadlaw. Mura na ako mahinumduman. Lukewarm. Okay? Mura og kining ang imong pagtagad. Ug ang ikatulo nga buot gyud sa Dios nga pagtagad nimo ngadto siyang pulong, mao ang unsa? Nagbukal-bukal, boiling hot nga pagtagad ngadto sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na ang gi-require sa Dios nato nga iyang mga anak nga magbukal-bukal, maga-urot-urot unta ning atong pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili ang bugnaw, cold, dili ang inadlaw, lukewarm, kundi kanag yung init, nagbukal-bukal gyud. So mao kana ang tulo ka matang sa pagtagad, the three kinds of attitude towards the Word of God. Now, mo bitaw na diha sa Colossus 3:17 ato maningi hisgutana may the word of Christ dwell richly in your hearts in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Now, atong hinumduman nga ang Kristohanong pagkinabuhi, ang paagi sa Kristohanong kinabuhi is a spiritual way of life. And as such, it demands a spiritual way of execution. Or it can be defined this way, that the Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. Ug tungod kay di man kasagaran kining maong paagi sa pagkinabuhi, kini nang ginahanglan pod ug dili pug kasagarang paagi sa pagunsa, pagtuman. Kasabot ka? Mao ning atong ginabuhat, dili kasagaran. Alang sa kadaghanan, murag maingon sila, grabe naman po na inyong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Di ba mo mga buang na? Magatawa ba lang kung may kadungog tag na mga komentaryo ingon ana. Kabuang. Ano sa may mga buang nga kini kamatuoran pulong gud sa Dios. Mo nagikinahanglan nga atong hatagas pagtagad kining maong matang sa pagtuon kay mo man kana ang buot sa Dios. May iyang ipatuman kanato. Kay dili magyud ta kahimo kon tinawhanon lang paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Dili mahimo. So mo na nga buot sa Dios nga atong unsa ipadayon kining atong pagtagad ngadto siyang pulong. Og nanundom ka ba niya itong tulo ka mga mando alang sa
matag magtotoo nga buot kanang magkakinabuhi nining maong matang sa kinabuhi, paagis pag kinabuhi nga dili kasagaran. There are 3 commands for every believer who desires to live the Christian way of life. Then unong ka ba kung kang giingnan nga the Christian way of life is a supernatural way of life, o mao na supernatural na because it is a mental attitude life. Yan ini sa atong pangunahuna. You see? Sa matag dungog nimo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, musuod ka ng pulong sa Dios diha sa imong hunahuna. Gusto? Anha man na diha magpundo. Ug mao na kanaon sa. Mao na kanay ugmad kanimo kanang imong pangunahuna. Sudlan ko na sa pangunahuna sa Dios. O anam-anamon og tangtang ka ng mga tawhanon, kalibutanong mga pangunahuna. Of course, mo gamit mang gyupod mga tinawhanon ang mga pangunahuna kay tao ragud ta mo nagiingon nila nga sapagkat kabi tao lamang. Tao ramang mupud ta. Na di na magpasabot nga kanang ato na lang yung unsa kanang habwaon kanang mga tawhanong pangunahuna. Mugamit man ta kay mga tao hungod ta. Apan ang buod pasabot ngang imong pakadak-an. Ti man na ang imong pakadak-an sa imong pangunahuna mao ang pulong sa Dios kay mao kanay hunahuna sa Dios. Di mo nang hunahuna sa Dios musud sa imong hunahuna. Can you imagine that? Nga mo na kanay imong hunahunaon? Ug ang resulta niya ng gatinir ka sa na mituhop na ang mga hunahuna sa Dios diha sa imong hunahuna. Sa tanang funksyon sa imong kinabuhi, even though how simple they are, kana ang mugawas mao ang unsa maayong binuhatan nga iha sa Dios. Kasabot ka? Maayong binuhatan, the divine good works. Mano atong sigig kanang hisgot aron di na gyud na nimo makalimtan. Okay, akong balikon nga dunay tulo ka mga mando for every believer who desires to live the Christian way of life. Ang una nini, imitate Christ. Sunduga si Ginoong Hesukristo. Unsa man yung pagsundog? Kana bang buot pasabot nimo nga magsulog kag pareha ng imong sagad nimong makita mga unsa na mga litrato bahin ni Ginoong Hesukristo. Di ra ba ginamo hingpit o tinuod yung hitsura ni Ginoong Hesukristo. Ang grabe pa kay ang uban ra ba gyud ila bang pinturahan ang naong ni Ginoong Hesukristo kinsa may naka unsa makatugkad sa unahon kanang naong gyud tinuod nga hitsura ni Ginoong Hesukristo. Ila lang gipintura na out of their imagination. Kasi ang grabe pa na kay na para bagay cross nga gilansang sa Ginoong Hesukristo nga nakita nimo nga luoy tan-awon nga nagniwang niya daot niya ng gawas ng iyang mga gusok nga murag kasistahan na tungod ka these are figment of imaginations. Ang labing tinuod bahin ni Kristo kung imong tun-an gyud ang original nga unsay pasabot sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Katos Ginoong Kristo lig-on og lawas oy. Robust, macho. Dili to siya weakling o unsa na kanang mga daot dili. Kaya nga naman, panday gud anak ko siya panday. Anak mo siya ni Jose. Sige lang sa pamanday. Adlaw-adlaw man ang dibraso to sa Ginoong Kristo ay. Lig-on to lawas. The most robust
Mao na ang tinuod yung hitsura ni Ginoong Kristo. Dili kay amo lagi na kay kini atong gisgutan mahitungod man ni sa imitate Christ. Dili na buot pasabot nga imo nang sundugon do yang hitsura kun sa dili. Ang iyang mental attitude mo imong sundon. Sabtag yun na. It is the Lord Jesus Christ mental attitude. Ligon ang iyang unsa. Pangisip, panghunahuna. Makabarog, bisag unsa pang mga unsa. Mabito to siya ang modelo. Siya yan, mao ni dakong panigingnan. Atong sundon, mao na. Atong sundon ang iyang unsa. Kaya siya man ang modelo. Mao bita na, sumusunod gud niya. Kay sumusunod niya, atong sundugon ang iyang matang sa pangunahuna. Kaya kadto si Ginoong Kristo, puno yun siya sa pulong sa Dios. Of course. Anak ko siya sa Dios. He was, the Word became flesh. Himo siyang unod nga sama ka nato. Apan unsa? Duha mangod ka kanang kinaiya ang iyang gihuptan. Mo ni unsa ka talagsaon niya nga persona that made him a unique person in the whole entire universe. Si Ginoong Jesucristo ra na nag-iya siya sa kinaiya sa Dios, hingpit siya nga Dios. O kinaiya nga tao, hingpit po siyang tao. Mao na gitawag sa theology nga unsa hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hypostatic. Hingpit nga tao 100%, hingpit nga Dios 100%. Mao na nakapaunsa kanang dili talagsaon nga persona si Ginoong Jesucristo. Mao na atong sundon. Mao na atong kanang imitate. Mao na atong sundon, mao na atong awaton na pangunahuna ni Ginoong Jesucristo. It's a mental attitude. Mao na diha masubay na to nga the Christian way of life is a mental attitude life. Okay? Unya, have the mind. Kanang angkuna o panag-iyaha ang pangunahuna niya. Unya, mo na ikaduha. Ikatulo, in everything we do, sa tanan nga itong mga buhaton, pinagiba sa pulong o sa buhat, gimanduan kita nga atong buhaton kana as unto the Lord. Okay? Do it as unto the Lord. In the name of the Lord Jesus. Ito nang inig ampo nato. Mao magina in the name of our Lord Jesus Christ. Okay? So, mao na ang ikatulo nga mando sa Dios nga everything we do in word or deed, we have to do it as unto the Lord, in the name of the Lord Jesus. Now, okay, ato ra guning tukpilo gamay mahitungod. Kayong tukbil naman ta sa kanang the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Okay? Timan ay nga si Ginoong Jesucristo Dios. Okay? O sa iyang pagka-Dios kanang na nag-iya siya og tulo ka pagkahariano niya. 3 royalties of the Lord Jesus Christ. Una niya, just concentrate on this. Kaya atong tukbilo ni hining bahina. Ingon nga sumusunod ni Ginoong Jesucristo. Na siya'y royal title, o napod siya'y royal family. Unsa man tong royal title niya sa Diyos nun, okay? Pagka Diyos nun niya, divine.
ang iyang pagkaanak sa Dios. Ana man kana sa Hebreanon 4:14, 1 Juan 3:8, o Roma 1:4. Kung imo ka nang isuwat, kopyaon. So, I repeat, royal title ni Ginoong Jesucristo, Son of God. Mo na divine, iyang pagka-Diyos. Hebrews 4:14, 1 John 3:8, and Romans 1:4. Mo na una. Ikaduha, ang iyang pagka-Hudiyo, Jewish. Jewish niyang royal title is Son of David, anak ni David. Ana ni mo basa diha sa Mateo 1:1, Son of Abraham. Okay? O diha sa ikatulo, katumo to Jewish, karon ang battlefield, natad pangumatan. Ang iyang titulo, his royal title, is King of Kings and Lord of Lords. Okay? Nana ni mo mabasa sa Revelation 17:14, Revelation 19:16, o ang iyang hari sa mga Hudiyo, ana sa Lucas 23:38. Okay? Morning duha niya ka-title, King of Kings and Lord of Lords. O ang sunod nini is the morning star. Okay? Ang kabugason, mo ba ka na binisaya? The morning star, Revelation 22:16. Karon wadto ta sa royal family niya. Hariano niyang panimalay. Well, sa divine, of course, sa Diyos nun, God the Father, God the Holy Spirit. Okay? Mao ni iyang royal family. O anto sa Jewish, sa pagka-Hudiyo, ang royal family niya, mao tong the Davidic dynasty. Unya, ang battlefield niya, mao ni ang simbahan, the church. Right? So mao kini ang royalties of our Lord Jesus Christ. Atong timanan ha, nga si Ginoong Jesucristo na nag-iya sa susama nga mga kinaiya sama sa Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. They possess only the Trinity na okay. Ing touch na magyutan, ing tukbil na tabahin og Trinity, ang balaang Trinidad. The Trinity is defined as one God subsisting in three modes of existence. Okay? Mao kini ang balaang Trinidad. Gi kanang imo kanang ma-define as one God. Okay? Usara ka Dios. Subsisting in three modes of existence. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Imo mabasa kini. Declared in 2 Samuel 23:1-3. Kung nag-aapas kas pagsuwat, ako hinahinayan kamay. 2 Samuel 23:1-3, Isaiah 48:16, Isaiah 63:7-10, Matthew 28:19, John 10:30, Acts 2:33, 2 Corinthians 13:14, o 1 Peter 1:2. Now, paminaw, ang matag sakop sa balaang Trinidad has identical essence. Susama sila kinaiya, but is a separate person as illustrated by light. Inundong ka ba itong paghulagway o kanang suga na nas 1 John 1:5? Okay. Ang God the Father, ang Diyos nga Amahan, gitandi ka na nato o gidescribe ni nato nga actinic
kini aktinik dili makita ug dili pud nimo kanang mabati. Not seen, not felt. Mao kana ang Dios nga amahan. Aktinik. Mao na describe nga aktinik. Na karon, God the Son, ang Dios nga anak, gi-describe, gihulagway kini og luminiferous. Unsa man ning luminiferous? Gikan na sa pulo nga lumin. Lumin means light. Okay? Luminiferous. So, light. So, ang paghulagway nini, both seen and felt. No, bitaw nga, si Ginoong Kristo ra sa nilang tulo, kasakop sa Balang Trinidad, siya ra ang makita. He is the only visible member of the Holy Trinity. Siya ra. Huwag nakikita sa Diyos nga Amahan, huwag nakikita sa Diyos nga Espiritu Santo. Si Ginoong Kristo ang makita. Mao na, luminiferous. Karon adto ta sa God the Holy Spirit, Diyos nga Espiritu Santo. Hulagway ni siya nga calorific. Gikan kana sa Spanish word, di ba? Calor means unsa? Anong kainit? Heat. Now, ang Holy Spirit is described as calorific, meaning not seen but felt. Okay? Dili makita apan mabati. So mao kana ang paghulagway nimo bahin sa balaang Trinidad. Ato lang ning singit ini atong pagtuon kay aron pod paglamdag yatong uban nga wa pagyud sila maka bati o makadungog bahin ini. Now, okay. Padayon ta. Ingon nga mga Kristohanon, we are now supposed to make 1 John 1:9 and Psalm 32:5 nga second nature na nato. Siyabot pasabot. Ang 1 John 1:9 mo ang pagkupisal. Di ba mo ka na ang prinsipyo diha? Pagsugid, paghingalan sa among mga sala. Kita we are supposed now to make the principle of 1 John 1:9 second nature. Automatic na ba? Manibot pa sa second nature na nimo. Hindi nakakinahanglan pahinom-duman sa automatic na lang na. See? Mo-automatic ang pulong sa Dios nga ma-apply nimo sa imong kinabuhi sa diha nga gisigi nimo nagtuon. Mao bitaw ni unsa ka mainungdanon kini nga atong matang sa pagtuon nga it is inculcation. See? This is inculcation. Mao bitang, di ba? The best teacher is repetition. Basta? Mudawat ka ba niya na? The best teacher is repetition. Mao bitang gagmay pata. Patakaan tagun sa painomdom sa itong mga maestro, maestra. Mao na, balik-balik, balik bahang to. O sa may tuyo niya to. Ang tuyo niya to, aron di na makalimtan. Maupod niya nga itong matang sa pagtuon. You see? We are adopting the method of inculcation. Ano sa may pasabot sa inculcation? Inculcate. Pagsilsil. Kasabot ka? Sinilsilay mangod ng atong matang sa pagtuon. Sige-sige, balik-balik. Ang nga mo yun, agi, kapoy na ko ng ilang Bible study nga balik-balik. Na, what time mo? Himo na. It's a matter of choice. Kung musigi ka ba o di. Basta kay, mao ka niyang method. Paagi nga unsa. Epektibo nga masilsil, mahimog yung tinuod, klaro, tataw, tinaw diha. Sa imong kalag, kasabot ka. Morning, sige, balik-balik din sa itong ibang tunan din himo na nga. Ang tuyo nini nga mahimo ng second nature. Ang buot pasabot nini, concentrating on 1 John 1:9, the recovery technique. Matun ba in English? Recovery. Pagpasig-uli, pagbalik nga to sa pakigabitay sa Dios. Kasi panahon nga mubuhat sa maputol ng atong pakigambitay sa Dios. Unsa may pakigambitay? Fellowship. Basta?
ang atong fellowship sa Dios maputol sa diha nga kita makabuhat og sala. Mao na nga sa diha nga kita makabuhat og sala, makalinggat kadayon. Mao na giingon og unsa nga mahimong second nature na diha nimo. Di na kinahanglan nga unsa kanang unsa paningkamot pagkakaminom doon, dili na. Di na ka maningkamot kay automatic na. Nasilsil naman. Nagkasabot ka. Mao ni nga itong ginabuhat din ni sinilsilay. So I hope na samtan mo ka na. Okay. So also, let us remember that rebound, dili ra ba ni lisensya sa pagpakasala? Na may uban bitaw. Nga may yun sila, sige lang. Na bitaw rebound, pagpakasala sa gupo ko, na mauna. Hinumdumi nga ang rebound o pagkumpisal dili lisensya sa pagpakasala. Kung dili, ano saman, lisensya ni sa pag-alagad sa Diyos. Ano sa yung pag-alagad sa Diyos kung nakisa? Di mahimo. Mo na naibabag. Gikinahanglan nga unsa. Ikaw mo gamit ni ining maong prinsipol. Okay? The principle recovery technique of 1 John 1:9. Nanumdong ko 1 John 1:9. Ano siya may kisulti diya in English? If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na kining prinsipyo nini, kanang yung to cleanse us from all unrighteousness, i-appeal na tong mga sala nga nakalimtan nimo, nga nabuhat nimo pa nakalimtan nimo pag sugid. I-appeal na to sa Ginoo. Kasabot ka? Kaya ang Ginoo na sayod man tanan. So ang iharang yung gihangyo nga hingali. Admitihi. O kanang ang kuna nga kabuhat kanina na. Iguro kang mo yung Diyos nakabuhat ko nini ganiha. Okay. Paghingaan nimo niya na, that is admission nimo nga angkon ka nakabuhat ka dun sa God is unsa faithful and just, matinumanon og makiangayon. Nawa ko nang iyang kinaiya nga mopasaylo siya sa atong mga sala. Iyang pasayloon, iyan ang og kanang blackboard ba na o whiteboard, iyan ang padon. Okay? Unsa man tong hinumdum ka ba? Ato na pong balikon kanto. Upat ka agenda ni ining recovery technique of 1 John 1:9. Unsa may una? Name your sins. Okay? Ikaduha, unsa man? Isolate your sins. May mo man baylo-baylo ni mo na. Basta kay una, name your sins. Hinganli. Okay? Kaya yung paghingalan niya na, nag-admit ka nga imong nabuhat tong mga sala. Okay? Ikaduha, isolate. Imo nang hilayo. Okay? Nga di na, mahimo na, di na kanang makapiktar nimo. Wala. Ikatulo, forget your sins. Kalimti na. Ayaw na pag-una-una niya itong mga salang imong nabuhat nga imo nang gihinganlan. Ayaw na. Balik. Magasaha kag balik kung imong hinumduman. So forget. Ikaupat, keep moving. Na. Kung saan man yung pag-move forward, keep moving, kung dili ka mo padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Mao ni ang pagi sa Diyos. This is the divine unsa kanang protocol ni sa Dios nga tong sundon. It's a matter of choice again. Naarna ni mong sunod ka o di. Okay? Ibaw na ka sa resulta po o dili ka. Now, ato ning gitunan tungod kay ang 2 Corintios 5:10 nagaingon. Paminaw. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body
according to that He hath done, whether it be good or bad. Ang gisulti diya sa 2 Corintios 5:10 nga, kitang tanan, ambot pasabot ning tanan, mga magtotoo. Kitang tanan nga mga magtotoo. Mo atubang kita sa unsa? Sa judgment seat of Christ, nga ingan lang kini og bima. B-E-M-A, bima. The judgment seat of Christ, dili mga kay judgment na, dili kay paghukom na, kundi evaluation time. Himuan ta og pagtasal. Now, ang binisaya good sa to evaluate is pagtasal. Tasal ba? T-A-S-A-L, pagtasal. So, kining judgment seat of Christ mo, kining panahon sa pagtasal sa atong mga unsa, kanang nabuhat din sa samtang dinipata sa phase 2 sa plano sa Dios. So, for we must all appear. Kitang tanan tagsa ra bagyon. Di mahimo nga imong birahon to imong higalang ubanisa ko. Dili tagsa ra bag individual. Kitang matubang ni Ginoong Kristo sa judgment seat of Christ. Okay? Tagsa. Nay uban na to mauwaw. Nga namang mauwaw man. Mauwaw sa atong binuhatan nga mo na apan di na paghukom nga itambog ka dito linas ka dili adto naman kas langit kay ikaw luwas naman anak ka naman sa Dios apan unsa himuag pagtasal ang imong tanang gibuhat that everyone may receive the things done na in his body according to that he hath done, whether it be good or bad. So, ay atong madawat. See? Na atong madawat. That everyone may receive the things done in his body, according to that he hath done, whether it be good or bad. Now, mauna, kita nagtuon sa Dios niining bahina kay aron unsa maandam kita nga di ta mauwawan ining atubang atong Ginoong Kristo sa judgment seat of Christ. So diya sa Roma 14:12 nagingon, so then every one of us shall give account of himself to God. Maghatag tag husay samtang yun na pagayo. Roma 14:12, basahan na. So then every one of us shall give account of himself to God. Kitang mga magtotoo ang gisgutan ini. Now, God's plan is grace. Kini, apil na ni sa plano sa Dios. Kini atong gibuhat. Apil na ni nga sud kini sa plano sa Dios nga kita patunon siyang pulong. God's plan is grace. And grace is the plan of God. Ang labing tinuod. Na diha, hinumdumi. Excuse me. Ang gihingon diha sa Colosas 3:17. Colossians chapter 3 verse 17. I will quote, whatever ye do, in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through Him. O, in Isaiah, God's word says that those who wait on the Lord, etc., etc., shall renew their strength. Pasabot mo raga, recharge ka. Okay? Wait. Ano sa may pasabot nining wait? Ano sa may pasabot? This means that we are waiting on the Lord for something fantastic. Ang grasya sa Dios. Mao ni ang pasabot. Waiting on the Lord. Okay? Kini nagpasabot nga kita nagpaabot. Okay? Waiting on the Lord for something fantastic. Ang grasya sa Dios. Ang Salmo 25:3, ye let none
that wait on thee be ashamed. Let them be ashamed, which transgress without cause. Na, mauwawan taon tong uban nga. Ye, let none that wait on thee. Katungwa magahuwat. Yeah. So, Colossians 3:17 again, whatever ye do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Now, kanang whatever diha, ang Greek word is pas, P-A-S, meaning all our spiritual life. Kaning all diha is singular ang pasabot niya na. Ang kanang whatever mo niya nga atong spiritual life. Whatever you do in word or deed, do all. Ang kanang all na diha plural na, di na singular. All, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Kayong 2 Corinthians 5:10 again, unsa gisulti? For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be recompensed for his deeds in the body, according to what he has done, whatever good or bad. So, Romans 14:12 again. So then each one of us will give an account of himself to God. So, kitang tanan mo atubang ug mo unsa manubag sa atong mga binuhatan. Tiyan mo na ang tanan dayag man sa Dios, ang tanan tong mga binuhatan. Di ta kay iskapo. Sa man mo pag iskapo? Mao na nga samtang kita naga padayon ning atong spiritual momentum. Ginganlan ni natong spiritual momentum. Again, ikaw nga mo pa'y pagkadungog niini, unsa ibot pasabot og momentum. Binisaya ba in English, of course. Momentum sa human realm, okay? Paghulagway nimo momentum. Okay, ang ngaong kanunay ihemplo mo kanang mag-drive ka, okay? Nga tungason ang daan nga imong agian, naunsaon man nimo pag pasaka sa imong sakyanan nga tudo o inta mo sutoy paingon dito sa ibabaw nga di pa ka sa ubos. Unsaon man nimo pag unsa pag saka nga kanang di ka magaunsa kurog-kurog di ko hinihinay pa na. Unsaon man nimo? Di ba, dinhi pa sa ubos, mubuylo ka. Di ba? Imong buyluhan ng imong gasolinador. Okay? Buyluhan na nimo, diha pa sa ubos. Aron mo sutoy ka na mo unsa. Saka ito nga tulid. Wanay paghunong-hunong. You see? Mo na spirit kanang momentum. Okay? Sa human realm. Ug ato ni hisgutan sa espirituhano na in the spiritual kanang description ini spiritual momentum kini nga atong ginabuhat. This is the process of spiritual momentum aron kita gabuylo ta aron makasaka ta sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Lain pong ihemplo nako nimo kining okay akong ipakita. Just picture in your mind. Magkuha ko sa tingga nga bugat. Tingga ba? Ay ba magkakong sa tingga? Ibitay ng tingga o sa kanang tanod. Okay? Bitayo ni mo ng tingga. O niya, ibutang ni mo ng tumoy sa tanod dito sa ibabaw. Panlitan dito sa kisami baron, ibutang ni mo dito. O niya, sa ito pa, gabitay ka ng tingga nga imong hiktan niya ng maong tanod. Kasabot makaning akong binisaya. Okay. Karon, nagbitay man na, itod ng maong tingga. Itod ba? Itod o
kanang maayog tuod nga mo sana Visayan na mo kanang labyog. Okay. Ay, sakto man tayo ng Binisaya. Murag natayan na niya itong Binisaya. Okay, ipalabyog ni mo ng maong tingga. Palabyog. Ito ni mo diri spikas daplin, imong ito dito, ug mo, unsa. Mulabyog na siya dito spikas. Sige, labyog. Hala, samtang ikaw nagatod niya na, magsige yun na siya labyog. Padayon yun na siya labyog. Okay? Karon, hunungi ang imong pagtod. Undangi ba? Ayaw na itod. Sa may tabo. Di na mo labyog itong maong tingga. Muanam na to siya kaluya. Muhinay na to siya labyog. Hangtod, unsa, muhunong yun siya taliwa. Mao na itong pagtandi sa momentum. I hope nakasabot ka niya na. Ato ning dadon sa espirituhanon nga bahin. Unsaon man nato pag unsa kabot sa atong tumong our goal. Nga naman tay goal. Una tay goal nga ipakabot sa Dios. Unsa man ang maong goal o tumong sa atong kinabuhing Kristohanon. Kana ang ginganlan og spiritual maturity. Sa Binisaya, espirituhanong pagkahamtong. Naon sa man imong pagkakabot niya na kung dili ka mo padayon. Parihan atong gilabyog. Alaton, di naglabyog kanunay. O kanang pagbuylo nimo sa imong pag-drive, pagmanihog sa sakyanan. Buylo, hanton magasutoy ka dito sa taas. Hanton makabot nimo ang imong unsa tumong ingon nga Kristohanon nga espirituhanong paghamtong. Paminaw. Inigkabot na nimo niya ng espirituhanong paghamtong. Mauna na ang unsa dapit, mauna na ang kay tulo mangud ka ang ning espirituhanong pagtubo. Bata pagka kanang unsa ni kanang adolescent. Okay, I forgot the Visayan term for adolescent. Ug ang ikatulo mao ang spiritual maturity. Mao na ang atong goal, common goal of every believer. I hope you will understand that. Nga kining atong Kristohanong pagkinabuhi na ay tumong. Dili lang kay kanang maghunong kanang steady, dili. Kinahanglan padayon sa atong spiritual momentum. Mao ni atong gibuhat kada adlaw. Tuon ta sa pulong sa Dios kay mao ni ang process nga spiritual momentum. Hantod makabot na nato ang atong common goal, spiritual maturity, nga diin mao na kana ang o dapit nga naa na kay katakos. Sa in English sa katakos? Na kay capacity. Capacity for life. Na kay katakos sa pagkinabuhi. Katakos sa kanang higugma. Katakos sa pagdawat og panalangin. Og paminaw. Niya nang dapita ngayon, abot na kaniya ng maong ang maunay dapit nga imo nang mahimaya ang Dios. Kasabot ka? That is the place where a believer now glorifies God. Matinood ng sige nimo kanang isuwat nimo, ipadagan nimo sa mga messages nimo nga to God be the glory. Unsa pa lang mura balag common kay nang ekspresyon nila to God be the glory. Was la kay ba unsa gyud nang buti pasabot niya na nga ang Dios glorified lang, mahimaya lamang sa pagkabot inig tungtong na sa Kristohanon diha sa dapit nga espirituhanong paghamtong. Nakasabot ba ka? So I hope nasabtan nimo na. Nga mao ka na ang buti pasabot. Kini atong gibuhat, this is the process. Grasya.
Grasya kay unsa paagi man ni sa Dios, lihok sa Dios, buhat sa Dios para nato nga di ra bagyuta ngayon. We do not deserve. We don't deserve anything from God. We deserve punishment. We even deserve sa impyerno. But we are not going there. Nga naman. God cannot send you and me, believers, to the lake of fire. No. We don't belong there. Humana ta. Mudawat sa kaluwasan. Luwas na ta, di na ta. Unsa? We are already free from the judgment sa Dios. We are already kanang justified. We are declared righteous before the eyes of God. Dan dili ni atong righteousness, dili ni pagkamatarong nga tawhanon, dili. What nahimo igo lang tang hindawat sa Dios. Mawitang ning ang Kristiyanong kinabuhi, igo lang kas pag-unsa, pagdawat. Pag positibo, unya makadawat ka. Dili kay manigkabot ka, buhat para sa Dios. Mao nay buhat sa relihiyon. Kasabot ka? Okay. Anto klarohon ni, ang relihiyon, ang lihok sa relihiyon mo nang ala paningkamot, ala buhat ni buhat to, sige paningkamot. Ala para sa Dios. Dili na madawat sa Dios. Ika nang imong kanang gituman nga buhat man as tao. That's human way. Nga di madawat sa Dios. Ang iyahara sa Dios mo iyang madawat. Kasabot ka? Unsa may pagi sa Dios? Be positive. Magpositibo lang ka. Ang imong pagtagad nga rikanako og sa akong pulong nga nag-urot-urot, nagbukal-bukal, boiling hot. Unya imong dawaton kana. Mao na akong policy mo ingon ang Dios ba? As if ang Dios mo ingon nga, my policy is grace, grasya. Unsay bot pasabot? Kini nga akong mga buhat alang kanimo, igor kang mudawat. Mao nay Christianity. Mao nay pagkakristohanon. Okay? Ang relihiyon opposite. Paningkamot tala kanang unsay ubang mga synonyms paningkamot. Kanang ala agwantas pag sa buhat paningkamot go ka. Nya ang Dios may di man ko kadawatan. Imo man lang binuhatan. Ang aho ramang buhat pinaagi nimo mo ako madawat. Kasabot ka ba? Okay, antay ipadayon ni ugma nga daghan pata kayong pag-ahasikutan. Abutan na lang kita tag-rapture ni ini nga mao gipaabot sa tanan nga mga Kristohanon. This is the most awaited moment of every believer. Okay? Mao kini ang next number sa prophetic timetable sa Dios. Nga mao ni atong gipaabot tanan. Kulba hinam na ni kayo. Mao bitaw makita na natong mga timailan. So, I hope you get ready. Time is up. Always almost up. Tomorrow may be too late. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ning imong grasya nga mong gipahimuslan. Imong mga kamatuoran nga mo lamang among kaligunan. May among gabayan kay matud ba sa Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Busa, nagasalig kami nining imong mga pulong o Diyos. Matud pa nimo sa imong mga pulong nga himuon namo kini nga among pasiuna sa among kinabuhi. Kay ikaw man lamang ug ang imong pulong may dili na mausab sa tibuok universo. You are the two immutables in the whole universe.
O kini mao ang esensyal sa among kinabuhi. Dasiga pa kami dugang o Dios. Dada kami pagbalik nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga sahan. Among pagbuwag-buwag karon ilikay kami sa mga kabilingan. Dada kami pagbalik dinhi aron kami makapadayon gayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.